Welcome to my vlog, Alma Joy Vlog. So, before we start our vlog for today, please subscribe my channel, Alma Joy Vlog. And pindutin na lang po ninyo ang notification bell para pirmi mo updated sa akong mga videos. Para pirmi tang makamarites. Mauna ka mga nice people. Ayaw mo kabalakaan ng marites kay full of information na sila kay maadyo nang naay marites kay aron pud kita makamarites. So kinsa may dili marites din he tugan sa Tinoo di ka marites ha, sure ka nganong mangutana man kag nagunsa si Pulano kung di ka marites, o di ba? Okay, continue na ta sa akong vlog for today. So nakahinumdum mo ka mga nice people nga na mi visitor no, kung updated mo sa akong vlog. So niadtong Sunday nag-attend mi og kanang palans dito sa Matalom Leyte kay kanang nag-invite ang among visitor gikan sa Quezon City na sila ni Ate Mila og si Kuya Fred, di din ang ilang kauban ang akong sister nga si Sis Flor og si Brad Rene Boy Tanilon. So mano ka mga nice people nga before sila mubalik sa Manila, nagpakuan sila nako, nagpa-drive-thru o gift. Oh, imagine. So, ing anak ka, nice ang Ginoo. So, naaytay mga blessing na kanang nadawat nga unexpected blessing. So, mano ka mga nice people, akong ipakita ninyo ang akong i-share ninyo kung unsa nga blessing akong nadawat. Pagkakaron, mubalik na sila nga to sa ilang Pinoyanan sa Quezon City. So, nag-drive-thru sila sa akong gift nga nadawat karon. Thank you so much Ate Milaan, Kuya Fred. O sa ako pong igsuon nga si Sis Flor, Kuya Dudong or si Kuya Rene Boy. So, ako ni i-share ninyo ka mga nice people. Siyempre, dili tanan mga tao na gusto ta nga hatagan, di ba? Pero ang Ginoo maoy mo provide sa atong kanang happiness nga naay mo replace maong dili gyud ta magpawa sa paglaom. Stay positive ang as long as wa ka nagunahuna og dautan sa atong isig katawo. So mauna ka mga nice people. Sa Alma, I have something to give you. Paghatag ni Jan ako, ingon ko nga, uy, ate pakantahon ko nimo. Ingon po si Jan, oo kay nindot kag tingog kay nagkinantahay mami dito sa palans nila dito sa Simon's Beach Resort. Jolly kaadyo to si Ate Mela. So I have mini video pa nga akong i-upload on my YouTube channel. So mauna ingon ang si Kuya Fred no dili na microphone inside. So ato ning ablihan no, ato ning i-share. So I will share you kay gusto man mo nga makasabot mo sa akong mga activity every day, every week, every month. So magdungan ta og kita kay nag-expect man jud ko nga microphone so magdungan tag tan-aw kung unsa ni ang sulod ka mga nice people. Unsay sulod ani no kung tinuod baka pud ni microphone. So ato tan-awon unsa kay sulod ani, oh di ba mura sad og microphone masin og microphone pakantawon jud ko ni Ate Mela og ni Kuya Fred. Di ato ni tan-awon kung unsa baga jud kahapon ni microphone baghapon ni no. So, bura pong microphone no, nga tinuod. Bura pong tisag tinuod nga microphone. Kung tinuod man ganit na microphone. Dadan! Ay! Wow! Kanindot! Basta gani, Body Works. Gikan dyan sa Amerika. So, mauni nga akong nadawat. Stars, Bath and Body Works. Mauni ang akong dawat nga gift or pasalubong gikan ni Ate Mila og ni Kuya Fred. Oh, di ba? Ito ni tilawan ba? Humot ba ni? Char, tilawan. Unsa man day makaon ni. So, ato ning testingan kung unsa ni kahumot. Wow, kahumuta. I like it so much kahumot. Grabe, humuta sa ngatanan. Grabe, kahumot. Wow, very kahumot. Thank you so much Ate Mila. I'm very very happy na ako'y unexpected gift from Ate Mila and Kuya Fred. So thank you so much again Ate Mila and Kuya Fred sa akong pasalubong from America, from Quezon City. So dapay usa ka mga nice people. Pamukasabot no, nagtuo mo nga usara ang akong nadawat.
Oh, wa punta kasabot kung unsay sulod ani sa sud. Basig na is something. Kay di ba kasagaran kung nay mo hatag og wallet is na is something inside. So ang atong tan-awon karon kung unsa ka ni sud, Philippine peso ba or kanang US money. Ay gikadto sila sa Amerika. Kinahanglan nga magduhan pud tag tan-aw kung unsa ang kuan kanang unsay sud ing ani Philippine peso ba or kanang US money. Be. Ay! Unsa? Ay, palaman manino, palaman. Murang na agad jud ay sud. Wow! Oh, may pangpaswerte. Oh, may pangpaswerte na $1. So imagine aranggang kinga pa kaayo oh. May paswerte na $1. Dili jud ta maka-imagine nga naatay pang paswerte nga $1. So kini nga $1 dili ni nahupalis dan sa akong bana. Kay ang alilis sa akong bana maarkansi ko. Pila ray alilis 35 pesos ra. So aho na lang ning i-souvenir. Katag sa rabadya ta makahawid og $1 kung naagad yung muhatag. So karon swerte jud ko kay gihatagan ko nila og $1. I'm so happy. I'm so happy and thankful sa mga generous nga bisita from UEC and Quezon City. Ang imong gamay nga sadness gibayloan ni Lord og dako nga happiness o kaya itong hunahunahon nga ang Ginoo dili gajud padayon ang atong kagulanan. So naapod atong kalipay. Mao nang ako mag-enjoy na lang ta sa atong kinabuhi at the same time kinabuhi ta nga maayong sa atong isig katao. Kay si God lang ang mo-provide sa atong kalipay. Mao na ka mga nice people. That is why nga mao na nga mo start ko sa akong vlog nga hi ka mga nice people! Welcome to my vlog. Kay I know nga kamong nagtanaw sa akong vlog, mga nice people mo nako or mas nice people mo sa inyong familya or mga friend, di ba? Okay mga ka-nice people, ato na ning-iin ang atong video kay burang taas na ang akong mga istorya no. So daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog today. See you around. Bye-bye.